Unsa may sikreto nganong giabot mo sa 5 months? Technique lang dana para makauyab mo is kanang tan-aw lang permente sa mong silingan. Wala. Nagunsa man ka sa kalibutan nga kayo yam. Wala ako. Ha? Wala. Nagpabog-abog lang. Pabagabog to bantot na lang. Wala lang kay di ba pakaingon. Kung magulbay ka ng, bisag unsa man nang di ko pakuyab gid pas. Gusto ti ka pauyaban ko. Okay ba? Ay, bastid na ko, bye. Oh, unsa may discard niyo pa sunod Valentine's baka uyab na mo. Amot bawal na mo. Yo, what's up, Balingasag Vibes? Happy Valentine's Day! So ngayon, nagbabalik na naman kami. Kamusta? Kaman natin ni sa public place, plaza. O karon mangita tag mga couple. Tapos, pautanan to sila kung okay pa sila, kung nasa sila magbulag. Oh, char. O mangita mo tag mga single, kaya ato sila pautanan kamusta ilang mga love life. Nga nga sila uyab. So, ready na mo? Let's go! Kapag kini may mga uyab na. Ikaw ka nakapula ka, so in love ka. In love yun. In love, Gamay. Kay kinsa, ay gamay. In love ka gamay saya, share din padako. Oh, sa para. So kasi Gamay mo nga kuha. Kasi ikaw basus ko. Ayo ana bo. So ikaw na kaya wala. Wala. Kasi pangalan Geraldine. O Gerald, way uyab pila edad? 15. 15. Medyo bata pa isa ninyo kuya ba? Bitaw, usay mo ngano wa kay uyab? Wala lang kay di ba pakaingon. Agay. Usay mo advice mong barkada nga dili pa kaingon Kay para makauyab siya. Allah. Isulti na yung feelings. So sampo siya babae. Okay. So sabi ang sando? Ano gusto ba mo? Inana ra ingon. Basic ra kay nga tips. Mo na may makita kag bae gani, igno ni mga na gusto ko sa imo. Mo ta advice para makuyab ka straight to the point ni mo nga. Gara point. Gusto ta ka. Fights. Hi. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Ano pangalan? Margie, Buni day. Pila edad mo? turning 17, 16 ako karon. Oh my god, silabis ko. Dabi mo yun ko. Gusto ti ka panguyaban ka man. Okay ba? Ay, bastid na ko, bye. So, ano, single ka karon? Wala, choosy ko. Mo na bulima sa babae, wala gani uyab. Gusto makauyab, choosy ka ayo. Oh my god, so sa mga naiuyab unsay mo ka-advise sa ila para mas magdugay sila. Magbulag ra sila. Ako yung advice sa ila. Oh. Magbulag ra lagi tanan. Ngano magbulag ra man tanan. Mga matay ra tang tanan. Sabi ta mabita niya akong ex unsa pa nang ganim? Basta ang taon na dali kay si Mia Khalifa. Kaya wala sa guyab. Di pa ko free. Not available. Ikaduha nga nagbasted sa kadlaw. Uy, yun na sila ang t-shirt coding kay pagpula in love. Ale. Ay, wala na ay kanina. Unsa imo ika-advice para maka-uyab ang mga single? Dili na ko i-focus sa inyo ang mga single. Ang mga single, ang technique lang dana para makauyab mo is kanang tan-aw lang permente sa mong silingan. Unsa imo ika-advice sa mga barkada nga single para makauyab sila? Una sila plano mag-uyab. Kung nakita din nga couple baka ni unsa ba? Tadul lang. Uyab mo dili. Hindi, silingan ra. Best friend. Single mo gud ko, so unsa imo ika-advice para makauyab nako? Dapat once nga manguyab ka sa kababae, ipa-feel nimo. Di mo ipa-feel na kuan na gigara-garaan na nimo siya. Tapos magatagatag sa gift char. Dabi ko yung hatag problema ko pastilan gini kam. Ipa-feel lang nimo nga love siya. Ayun, bisan sa dira awa kay kwarta okay ra. At least love nimo siya. Oh my god. Ipafeel ginawa sa iya akong tibok ng pagigugma. Sige, salamat sa imong advice unta nakatabang. Wala ka yab. Wala. Sure. Oh, wala. Yeah, wala ba yapon ko yab eh. So pareha magita single, so sa itong batong sunod Valentine's para makauyab na ta duwa. Dili mo ko interesado makauyab. Nagmadre ka? Dili po, di ako ganan mag-uyab-uyab. Di siya ganang uyab. Ako sa di ko ganahan. Kung sa may sikreto nganong giabot mo sa 5 months. Mag-Georger. Bad na pero ganahan ko dana. Gana. So shoutout muna tayo.
Kanay mga shoutout ba siya sa una katong naundang sa vlog. Sorry kayo kung wala mo na mo na shoutout, but karon sige. Shoutout mo na mo. So shoutout to Loimer Bagtindon. Shoutout also to Juicy Sabalya, Roberia Mariol Mori. One of girlfriend of the admin, char. Shoutout to Ariel Lelok Mapuy, kaya Haris Pilais, ang classmate. Analisa mo group. Tawag ngayon mo pag-analisa. Shoutout also to Sophia L or Ailey. Okay, ganun ba lang sa paglito? To Julie Lausas. To Niljan Hugay Bagungon. Shoutout to Ganis Suaso. Shoutout also to Levin Balmores. To Mark Ian Kunog. Shoutout sa inyo diya. To Raymond Gores. And kay Jezebel Eros Tadlas. O shoutout also kay Chris Marmel Salvacion. Akong anak nga dili gikan sa akong similya. And last but not the least, shoutout sa aking mahar, Jermalyn Rua, unta okay ra ka diya, amping permia ay pag ginanghag kay na. Sunod ako ni mga ping sa mo. Shoutout sa mo ayo. So thanks for watching. I hope you enjoy our Valentine's vlog. Please comment, like, and share. And of course, don't forget to like and follow our Facebook page. O siyempre, huwag kalimut og subscribe sa among YouTube channel, Baling Asag Vibes. Thank you for the support. See you on the next vlog.